The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Malvido Evangelistic Ministry. Ani ano sab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Dito maglangan, mangandam ta sa atong kaugalingon sa di pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw. Ikaw nga magtutuo, nasayod kag unsay imong buhaton aron ikaw maandam, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug nga ikaw mahibalik sa imong pakigamitay sa Dios ug maandam ka sa pagtuon sa iyang pulong. But for you, unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 4:12, unsay gisulti? "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Therefore, Acts 16:31 na kanayon sa Binisaya, "Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas." Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon og kining atong gitun-an nga giuluhan og responsibility of believers in Christ in evil times. Katungdanan sa mga magtutuo ni Kristo ni ining dautan nga panahon. Okay. Blihi ang imong Biblia karon diha sa Pinadayang Kapitulo 2 versikulo 10. Revelation chapter 2 verse 10. Og ang naga suwat nini mo si Apostol Juan dito sa isla sa Patmos. Okay, and he said this, "Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give you the crown of life." Now, kining crown of life, purong-purong sa kinabuhi, mao kini ang ganti sa Dios alang niadto mga winner believers. Okay? Now, ang Grigong pulong sa crown is Stephanos. Now, the Greeks and the Greeks used this in their Olympic Games ug usab ngadto sa mga victorious soldiers ng daog o midaog nga mga kasundaluhan. Okay? Now, reward for believers ngadtong mga magtutuo nga nagapuyo sa dapit nga may gahom sa Dios, gitawag nato operational divine dynasphere, og sa ilang pagkamatinumanon sa paggamit ni ining sunod ang ilang adlaw-adlaw nga paggamit sa rebound, ang confession diya sa 1 John 1:9. Ikaduha, ang ilang adlaw-adlaw nga paglihok sa grace apparatus for perception. Ikatulo, ang ilang paggamit sa doktrina sa ilang kinabuhi. Ug ang ikaupat, ang mga mahinungdanong butang, the essentials in the Christian way of life. Ang buot pasabot, the right priorities. Now, so ang pangutana mo kini, who and what is your number one priority in life? Kinsa ug unsa man gyud ang imong pasiuna sa kinabuhi? Kay ang labing tinuod, ingon nga magtotoo, ang pulong sa Dios mao ang Angay o kinahanglan mao'y nagauna sa imong mga pasiuna. Bible doctrine should be your number one priority. Now, niya prinsipyo ang ihatag nimo, ha? Whatever is your priority in life runs your life. Gusto? Mao gyud ay magaduma sa imong kinabuhi kung unsa imong pasiuna sa imong kinabuhi. However, alang kanimo magtotoo, kung ang pulong sa Dios mao na ang imong pasiuna sa imong kinabuhi, you are definitely on your way to spiritual maturity. Napaingon ka na. Si ngadto sa espiritual ng pagkahamtong. Meaning, you are now a potential winner believer. Okay? Apan bantay. Dili kay apan, kung dili pagbantay na, watch out. Kay you will soon become dangerous. Kahadlukan ka na. Dangerous to Satan and his demons. Dangerous to this evil world. Dangerous to the forces of evil. Dangerous because you carry and bear God's truth. Ang imong gidala, mao ang kamatuoran sa Dios. You are an effective preservative, salt of the earth. Matod pa sa Mateo 5:13. Now, wa ba kang ka diparar nga it is a wonderful thing to have Bible doctrine as our number one priority, since that is following God's will and purpose in our life? You see? Mao ka na nga katinuoran. That's the reality sa panultihon nga nagkanayon. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Now, mao nang mangutana ko nimo. Imo na bang nasinati? Have you already experienced and tasted this kind of life? A fabulous, sophisticated, fantastic, unique, dynamic pa, an infinitely awesome kind of life that the world does not understand? Wa gyud makasabot ang kalibutan bahin ini. Ikaw ra ang nagpadayon sa pagtubo niya sa pulong sa Dios. Did you forget that biblical principle that says God's plan is the best and the highest? And while you are still niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2, nagpuyo ka, nag-function ka sulod sa operational divine sphere, dapit nga may gahom sa Dios, don't ever forget God's ironclad guarantee to you, winner believer. Eh mananaog ka namang magtotoo kay kini gipasalig manis sa Dios nga inikaabot na nimo niya ng espiritual ang pagkahamtong, spiritual maturity, the best is yet to come. That is how awesome our God is. Wa ka ba kaalinggat niya na? O wa ka makaamgo niya na? And we can only realize and experience it sa diha nga kita nagapadayon gayon sa atong espirituhanong pagbuylo, pinaagi sa atong pagpuyo, pagfunksyon sa gitawag og faith rest life. And having that life, God wants us to live niining talagsaon, dili kasagaran, fantastic and sophisticated spiritual life nga gitawag sa Griego lingwahe nga eusebia, being in godliness, a life that of course is pleasing to God. You see? So once you become a winner believer, paminaw, sa dihang makakabot ka na niya ng ang-ang nga ikaw espirituano ng paghamtong, mudawat kag tulo ka mga butang. Paminaw. Ang una nini, ang purong-purong sa kinabuhi, the crown of life. Ikaduha, Order of the Morning Star. Ikatulo, Uniform of Glory. Naa na sa Revelation chapter 3 verses 4 and 5. Okay, atong basahan ang versikulo 4. Thou hast a few names even in Sardis, okay, which have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy. Okay, now, kining garments dinhi, ano, I mean, defiled, gahugaw-hugaw. Okay? Ang garments, sinina. No, kinsa man gyud ning naghugaw-hugaw? Ang mga cosmic believers. Mga magtutuo ni sila. Apan tuang magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Wa sa dapit sa Dios. You see? Cosmic ni sila. Mao na gitawag nato cosmic believers kay mao lagi nang gikan sa pulong nga cosmos diabolicos, kining atong gipuy ang kalibutan. Kalibutan man ni sa ni kanang sa demonyo, I mean, sa kaaway sa Dios. You see, mao nang cosmic. Atong gitawag nila cosmic. So, versikulo 5, padayon ta. He that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Now, kining overcometh, of course, nikao. Hinumdum kas nikao, overcomer. Ikaw ang magtutuo. You are branded as an overcomer. Nikao. Human ka naman maluwas. Okay? Ang tanang luwas, nikao. Now, so katong gihisgutan sa versikulo 5, "He has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches." The church dinhi, wala pa masagaw. The church here is not yet raptured. Now, every time the book of Revelation says, "He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches," wa pa mahitabo ang rapture. Okay? Basta imong mabasa ka lang, "He who has an ear," etc. Rapture has not occurred yet. But on the preceding chapter of the book of Revelation, it stops in the preceding chapter saying, "He who has an ear, let him hear." Why? Because the church, you believers, are already gone for the rapture. Unsa magisulti this 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, 17? For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. And that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. So, to review, pila man ka mga rewards na imong dawaton nga mga rewards in heaven? How many rewards are you going to receive in heaven? Tulo. Mao to akong gisgutan di padugay. The crown of life, order of the morning star, mao na highest decoration na. Ug ang ikatulo, uniform of glory. Revelation 3, 4, and 5. Okay. Adto ta sa Revelation chapter 2, Cebu kamay, verse 17. O kini na kanayon. He that hath an ear, let him hear. Naa na pod. What the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receiveth it. Now, kining white stone, unsa man gyud ni? What is the white stone here? Paminaw. It is, are you ready? It is the resurrection body of believers. You see? Mao na. What is your attitude towards this? Eh? Mutana ko nimo. This physical body that we took care a lot nga atong gimaayo og atiman, gipintalan, gihugas-hugasan, etc. This present body that we have is going to be replaced. Only we believers are going to be changed. Kining atong lawas, I mean, it's going to be changed with a resurrection body. No, tingali mo sana, what about the unbelievers? Ang mga di magtotoo, will their body be changed too? Ilisan ba pod ang ilang lawas? Yes. Theirs is not resurrection body. Ibog unsa ila? Body of damnation. Mao nang ilaha. Dili resurrection body. Okay? Now, for us believers then, resurrection body. That is the big difference between you believers and the unbelievers. Now, the white stone there, nga gisutan, in that verse, refers to the resurrection body. Di man nila. In 1 Thessalonians 3:13, a winner always stands guiltless before God. It says in that verse, "To the end he may establish your hearts unblameable in holiness before God." That means, a winner believer, manaog nga magtotoo, always stands guiltless or blameless in holiness before God. Okay. Sibog ta ngadto sa Mateo 24, 40 ngadto sa 41. Verse 46. I mean 40. "Then shall two be in the field, the one shall be taken and the other left." Verse 41. "Two women shall be grinding at the mill. The one shall be taken, the other left." Now, it's red. That's printed dinhi. Puwa ang gi-imprinta niini. Do you know what these two verses mean? Rapture? Is it rapture? No. This is not rapture. This is not rapture again. I repeat. Dili. Listen. Kini pag kanang unsay nga separation, pagbuwag, okay? This is separation of believers from the unbelievers during the second advent, sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. Revelation 19 verse 7 says, "Let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready." Now, paminaw, there is going to be a wedding feast na kumbira. And who are invited? Kinsa may kanang dinapit ining maong kumbira ning kasal, wedding feast, kinsa man? Tubag ang mga magtotoo dito sa daang paghisaan. The Old Testament believers are being invited here. Now go back to Revelation 2:26. It says, "To him who overcomes and keeps my works unto the end, to him will I give power over the nations." Na po ng overcomer, overcomes. Nikao. Now, ikaw, nga sakop sa katuigan sa simbahan, church age, hatagan ka sa kanang katungdanan, the power to rule over unsa? Nations. Mga nasod. Therefore, paminaw. You who are a winner, who are winners in the church age, will be given power to rule over nations. Ibaw ba kag unsay usa sa mga titulo ni Ginoong Kristo? King of Kings and Lord of Lords. Now, ibaw ka kinsa ni mga kings? Small letter K. Kinsa man ning mga kings? Tubag, church age believers. Ikaw ug ako nga sakop ni ining katuiga simbahan. The church age believers. And who are the lords? Small letter L. Answer, Old Testament believers. Can you imagine that? No, na. Old Testament believers will rule only cities. Mga syudad lang ang ilaha. But you, church age believer, you will rule nations. Just imagine that. Di na gyud nimo na matugkad. Can you not realize how important and special you are? And you just take these things for granted? Hmm? Di lang ninyo panubalingon kining inyong pagkakristuhanon in the church age. You see? You are just taking it easy. This is a challenge to you, my fellow believer in the church age. Wake up.